Chicks, diskartian, baby. Pasig maminyo na ko ba? Hi, chicks. Pwede ila-ila? Oh, sure. Why not? I'm Nikki. Jim, for short. Okay, Jim. Taga-dirira ka? Oh, taga-dirira ko. Ikaw? Taga-dirira sad ko. Timing kayo kay doon ra ta. Timing jud kay Mickey kay doon ra kay ta ba? Di sun mayabong sabaw. So, karon Mickey, dugay naman sa nagkaila. Dugay na sad ko nang uyab nimo. So, pwede natin ka makuha? Sige, Jen. Pero Jen, basta niyag ma-discourage ka ba? Oh, nga naman. Napakot ang mga baluan Mickey. Kuan man good. Napakay ang mahibaluan ako. Kuan man good. Bayot ko. Ha? So, dili di ka babae? Bahala na. Dawatin ka, bisan isa pa ka. Ha? Tinhod ka, Jim? Gidawat ra ko nimo. Sang ko silubot akong kalipay, Jim. Salamat kayo. Uy! Ikaw pa. Nya. Kita na? Oh, Jem. Kita na. Susugod ka ron. Tawag ko na tikag, babe. Oh, sige, babe. I love you, babe. I love you too, babe. Babe. 3 months naman ta. Pakasal na ta. Oh, sige, babe. Pakasal na ta. Ay, ka-excited. Kaslo na dun ko. Ay, kaslo na dun ko. Ikaw lalaki, dawaton mo ba kining bayhana hantod kamatayon? O padre, dawaton ako. Ikaw nga bayuta. Gadako lang na imong mata. Sulob-sulob pa ka na imong gown. Nga perti ra bang batia? Mura ra bang hingangayan ka? Sandal nimong batura? Waton mo ba kining lakiha nga magtuwad-tuwad kag utang para lang ipakaon ani niya? Padre, sulti lang di ka gusto aning kasala kay undangon tani. Murang po kag di bayot. Hi everyone, welcome to my YouTube channel. And I hope nga naganahan na mo sa akong 3rd video. I hope nga magustuhan ra ninyo and don't forget to subscribe. Thank you. Bye.